Mao ni si subad. Pahimad ko sa imo. Mao na akong pado. Mao na. Mao na akong pad kana. Mao na akong tuo. Mao na siya si subad. Pahimad ko kung sa may unsay hubat ani akong palad. Itong hubaron ang imuhang palad, Amy, diha sa Leyte. Ikaw labing nga pagkababae. Ang imuhang partner, ana ay mga kagahapon sa unang panahon. Ikaw dili dalo manggihatagon o naay mo kuani mo bahalag wala basta makahatag kag gamay. Imo gid silang tagaan, bahino nimo ug naa kay hinipusan. Pag-ampo lang kay ana ay swerte nga moabot sa imong kinabuhi ug wala nimo anaa sa imong mga anak. Mao nay hubad ha sa imong palad ug daghang salamat diha sa Leyte.